Ato lang bitan ako. Ako Sino pa to? Mama lang ako. Ako tanto siya kung kami na nag-live. Siguro na ba? Kay ba mo bangan ang ako? Siguro na Pang igo kung dire kung jumar. Siguro lang isotin na yung hugaw ha. Wala isa, tanawa ko pa. Yang sangat kau mau mengingok mo. Kaya mo na. Jadi nak kemauan makan. Kung makalima na di ay butangan ho. Di malima naman sa inyo niyo. So, ako tayo gagawin. Kira ako. Ran, boy. Na. Ito siya sa Mau deh ke say? Say. Mau deh kamu hima? Bengi nga tayo dito. Ikaw han, kabaw ka deh kamu himan? Kabaw po ka? Di ba kamu kau nana no? Ha? Mukaon deh kana? Abi na og dili kamu kaon. Lali buat sa Ako na nanganak. Ako kay lima. O kanang ulong na ang ako kay ako usa na dire. O di na lang. Lima na lang ang ako Nakagasa na. Kay ako lang yung pamilya na iba. Butang mo na lang mga higutan. Abi na ko gungyar ka mahuman na nanay. Lali buat sa Ha? Next. Kay. Duha gantang. Pila ni tanan ay? Ha? Pila ni tanan ka bok? Ani nay dili Ha? to. Ito yung pagkatas birahon sa kayong Kuhan ka may lang bigas kayo malungkaw. Ko ang asa tong ako Diyos. uwi. Mag-uusa doon. Imo man ang gibugay nga dahil akong igan tanaw. Imuhan ang kanunhan. Mo na lain? Ano yung birahon? Iya ko no na yung lain. Ako abitali. Wala uban na ingani na. Pero so, Bi daghan. ang ako Aray. na ang usan ako ay nakang nanay. Nay, buta sa naibin. Okay ba yung higit? Usahan ni Bert Gas. Gamay, manay mo ha. Okay siya. Human ingon malugaw dai na han. Pero kuan ya kung kahit mo niya. Mabugnaw. So, nayon. Ay, kayo. Ano sa natong ako Ada lala ka dagdag. Bugtan na na ho. Ayaw lang. Ayaw lang sa to. Buslut mo na hugot ta. Sige niya no. Doon siya ulit. Ako Ha? Ako ay anak. Ako ada ay na ako. Dili. Wala. Ay lagi chikuha kay human. Panasay. Be. Kurot na? Sila. Ano naman lagi ni buti. Ako ina no. Han. Yasis. Ikaw say. Kumusta naman ka diha say? Say. Say. Ang gapure. Pira ka sa kay kung humanon 5 minutes. Humana, ha? Humana? Sa tiyan suko. Pila gantang tanan? Ito yun sa. Duha. Dua gantang. Humana. For watching guys, please subscribe to my channel with Will para laging updated kayo sa aking video. Bye bye.